Nagpanikan si Davao City Mayor Rodrigo Duterte pagtambong sa hearing sa Senado kabahin sa rice smuggling. Andam ang mayor pagsaysay sa iyang nahibawan kalabot sa gitumbok nga rice smuggling king. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Medyo, bisan wala pa mapadala nga ito sa kampo ni Mayor Rodrigo Duterte ang summon gikan sa Senate Committee on Agriculture, may padayag na ang mayor sa interes ni pagtambong sa hearing. Si Senator Grace Po mao'y misugyot kagahapon natul sa Senate hearing kalabot sa rice smuggling. Ngay patawag si Duterte aron mohatag og kasayuran kabahin kang Davidson Bangayan kinsa gitumbo kamora sab si David Tan ang gitudlong hari sa rice smuggling sa nasod. Andam si Duterte sa pagsaysay sa unsay iyang hibawan kabahin kang Davidson Bangayan kinsa una nang gihulagway ni Duterte nga dili taga Davao kundi dili taga Cebu City. Dili sa paryente ni Davidson Bangayan ang mga sakop sa pamilyang Bangayan sa Davao City. Una nang gisaway ni Duterte si Justice Secretary Leila de Lima sa kapakya sa pagukod kang Davidson Bangayan bisan pa man tataw ang mga ebidensya nga maura sa kini si David Tan. Si Duterte kinsa gipangayuan og panabang sa BIR ug sa Malacañang pagtabang pagsumpo sa rice smuggling, may padayag og igong suporta nga misangpot pa gani sa paghulga ni Duterte pagpatay sa mga rice smugglers. May apil na sab si Davao City Vice Mayor Paulo Duterte pagpanilipod sa iyang amahan gikan sa pagsaway sa Commission on Human Rights kalabot sa hulga sa mayor. Mencho. Daghang salamat Ben Tesorna reporting gikan Davao City.